Kinutlo, gikan sa basahon sa Ecclesiastes. Ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan, mahitabo sa panahon nga gitagal sa Dios. Nagtagal siyag panahon sa pagkatao ug panahon sa pagkamatay. May panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot. May panahon sa pagpatay ug panahon sa pag-ayo. May panahon sa pagguba ug panahon usab sa pagtukod. Nagtagal siyag panahon sa kagulanan ug panahon sa kalipay. May panahon sa pagbangutan ug panahon sa pagsayaw. May panahon sa pagpakighilawas ug panahon sa paglikay niini. May panahon sa pagakos ug panahon usab sa dili pagapos. Nagtagal siyag panahon sa pagpangita ug panahon sa pagwala. May panahon sa pagtigom ug panahon sa pag-usik-usik. May panahon sa paggisi ug panahon sa pagtapak. Nagtagal siyag panahon sa gugma ug panahon sa kasilag. May panahon sa gubat ug panahon sa kalinaw. Unsa may makuha sa tao sa tanan niyang kahago? Nasayod ako sa kapalaran nga gitagana kanato sa Dios. Nagtagal siya gustong panahon alang sa tanang butang. Gihatagan kita niyag kaikag pagsusi sa mahitabo sa maabot nga panahon. Apan wala kita niya hatagig katagbawan sa pagsabot sa hingpit sa iyang gibuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ang Ginoo, akong bato. Daigon ang Ginoo, akong bato. Daigon ang Ginoo, ang akong bato. Akong dalampanan ug akong kudan. Akong salitanan, akong manluluwas. Akong taming nga akong gisaligan. Daigon ang Ginoo, akong bato. Sa ba ang tao nga inuman siyang gitagan? Ang anak sa tao nga nagaunaw kaman kaniya. Ang tao ingon lubos sa kaginawan. Ang iyang mga adlaw sama sa kalumalabay nga alino. Daigon ang Ginoo, akong bato. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatagong kaluwasan, dalay ko'y siya nagpausalamanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maana kaninyo. Manasap kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Simayan ikaw, O Ginoo.
Usa ka higayon ni ana samtang nagampo si Jesus nga siya rang usa, miduol kaniya ang mga tinun-an. Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tawo, nangutana siya kanila. Nagingon uban nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag, nanubag sila. Nagingon usabang uban nga ikaw mao si Elias, samtang ang uban pa gayod nagingon nga ikaw usa sa mga propeta kaniyadto nga nabanhaw. Ug kamo unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. Apan gipinahan sila ni Jesus nga dili gayod madugilon niini kang bisan kinsa. Ug midugang siya pag-ingon, ang anak sa tawo kinahanglan nga mag-antos pag-ayo ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, sa mga kadugkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa banaod. Patyon siya ug banhawon sa ikatulo ka adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, ang atong unang pagbasa karong adlaw naghisgot nga adunay panahon alang sa tanan. There is time for everything. Ang Ginoo adunay husto nga panahon alang sa tanang butang sa atong kinabuhi. Panahon sa pagtrabaho, panahon sa pagpahulay, panahon sa kasakit o panahon sa kalipay. Adunay panahon sa matag buluhaton nga gihatag sa Ginoo alang sa mga tawo aron aduna sila'y alatubangon sa kinabuhi. Sa atong pagdawat sa mga yugto sa kinabuhi, mahimo kitang makakaplag sa katuyuan sa Ginoo o sa katapusang kahulugan sa atong kinabuhi. Sa tanang butang adunay panahon. Ang tanan nato nga paningkamot ug mga pagsulay adunay katuyuan nga gilaraw ang atong Ginoo. Ang atong pagpailob ug pagtuo mao ang mga yawi aron masabtan nato ang mga panahon sa atong kinabuhi. Sa atong pagdawat nga naay panahon ng tanan, mas mahibaduan nato ang katapusang kahulugan sa atong mga kasinatian. Kinahanglang magpadayon kita sa pag-ampo o pagtuo nga ang Ginoo mao ang nagmando sa tanang butang sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita nga makapadayon kita sa pagtuo o paglaom bisan unsang kahimtang ang atong atubangon. Time is a gift from God. Many of us complain that we do not have enough time, but at least some of us, nothing would get done if we had all the time. How we use time is more important than how much time we have. The fact is that we almost find time for what we like or what we want to do. We should consider how many hours a day we consume in surfing the internet, in using our cell phones, or watching the television. Do we use them well? In a fast-moving and easy world, most of us need time for peace and quiet, to pray and to reflect on life and its values. For at least some part of the day, let us turn off our cell phones and refrain to watch the TV. Let us lay aside other distractions in life, and let us make time to be alone with God. Sa atong ebanghelyo karong adlaw, kinahanglan nato tan-awon ang mga pangutana sa atong Ginoong Hesukristo. Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tawo. Ang tubag ni Pedro sa pangutana sa atong Ginoo
usa ka pagpadayag gikan sa Dios nga Amahan. Kini nga pag-ila dili basta-basta tungod kay ang Mesiyas mao ang manluluwas sa tibuok nasod sa Israel nga dugay nang gipaabot sa piniling katawhan. Sa tinud-anay lang, kulang pa ang kasinatian o kahibalo ni Pedro bahin sa personalidad sa atong Ginoong Hesukristo o dili igo ang iyang kahibalo sa daang kasabutan aron makaingon nga si Jesus gayud ang Mesiyas nga gipaabot sa mga Hudiyo. Kini nga kahibalo gikan gayud sa Dios. Sa atong pag-ila sa pagka-Dios sa atong Ginoo, atong makita ang katuyuan sa atong kinabuhi. Ang pag-ila sa atong Ginoong Hesukristo usa ka personal nga relasyon. Si Pedro nga nakaila kang Jesus miingon nga ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. Kini nagpasabot sa pag-ila nga kinahanglan nato sa atong kasing-kasing. Apan dayon gipasabot sa atong Ginoo ang pagkatinuod sa iyang pag-antos nga naghatag kanato og kasayuran nga ang pag-alagad sa Ginoo mahimong magdala og mga pagsulay. Ang mensahe alang kanato mga igsuon mao nga sa atong paglakaw uban sa Ginoo, kinahanglan nato nga andamon ang atong kaugalingon sa mga pagsulay, apang uban sa paglaom nga ang katapusan nga pagdaog, mao ang iyang gisaad. Ang pag-ila sa atong Ginoo nagkinahanglan sa atong katakos sa pagsunod ug pagdawat sa iyang kabubuton bisan sa mga kalisdanan. Ang pag-ila sa atong Ginoo nagpasabot nga dawaton nato ang iyang kabubuton sa matag panahon sa atong kinabuhi. Masayod kita sa laraw sa atong Ginoo kon mamalandong kita ug bansayo nato sa kinabuhi ang mga gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Remember, my dear brothers and sisters, that life is short. It would be a shame to waste it on meaningless activities. It is up to us to use our time well for what really counts in life. Busa magpadayon kita sa pagampo aron ang atong pagtuo, mulig-on ug mapadayon kita sa pag-ilaking Jesus sa atong kinabuhi. Manindog ang tanan.